aron kita mahimong mananaog. Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 11. Siya gidaog nila tungod sa dugo sa kordero ug tungod sa pulong sa iyang pagpamatuod. Gihimong posible ni Kristo nga ang matag membro sa tawhanong pamilya makasukol sa tentasyon. Ang tanan nga gustong magginabuhi nga Diosnon mahimong makadaog sama sa pagbuntog ni Kristo. Aron mahimo natong kaugalingon ang grasya sa Dios, kinahanglan natong buhaton ang atong bahin. Ang Ginoo wala magsugyot nga buhaton alang kanato ang pagkagusto o ang pagbuhat. Ang iyang grasya gihatag sa pagbuhat sa sulod nato, sa pagbuot ug sa pagbuhat, apan dili gayud isip pulis sa atong paningkamot. Ang atong mga kalag kinahanglang pukawon sa pagtinabangay. Ang balaan nga espiritu nagalihok sa sulod nato aron kita makabuhat sa atong kaugalingong kaluwasan. Ang maayo nga mga hiyas sa pangisip ug taas nga tono sa moral nga kinaiya dili resulta sa aksidente. Ang Dios naghatag og kahigayunan, ang kalampusan nagdepende sa paggamit niini. Ang mga pag-abli sa probidensya kinahanglan dali nga masabtan ug matinguhaon nga mosulod. Adunay daghan nga mahimong gamhanang mga tawo kun sama kang Daniel, sila mosalig sa Dios alang sa grasya nga mahimong mga mananaog ug alang sa kusog ug kaarang sa pagbuhat sa ilang buluhaton. Gikinahanglan ang pagpadayon sa usa ka buhi nga koneksyon sa langit. Pagpangita sa kanunay sama sa gibuhat ni Daniel katulo sa usa ka adlaw alang sa balaang grasya nga makasukol sa gana ug kahinam. Ang pakigdumog uban sa gana ug gugma nga walay tabang sa Dios nun nga gahom mahimong dili molampos. Apan himua si Kristo nga imong kota ug ang pinulungan sa imong kalag mao. Niining tanan nga mga butang, kita labaw pa sa mga mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Roma Kapitulo 8, versikulo 37. Si Apostol Pablo miingon, gibuntog ko ang akong lawas o gibutang ko kini sa pagkaulipon, kay tingali sa human ako makamantala sa uban, ako sa akong kaugalingon iga sa likway. Uno mga taga Korinto, Kapitulo 9, versikulo 27. Ayaw itugot nga adunay maghunahuna nga siya makabuntog kung wala ang tabang sa Dios. Kinahanglan nga ikaw adunay kusog, kaisog, gahom sa sulod nga kinabuhi nga naugmad sa sulod nimo. Ikaw unya mamunga ngadto sa pagka-Diosnon ug makabaton sa hilabihan nga pagdumot sa bisyo. Kinahanglan ka nga kanunay nga maningkamot sa pagtrabaho, palayo sa yutan-on, gikan sa walay pulos nga panag-istoryahanay, gikan sa tanan nga mahilayon ug magtumong alang sa kahalangdon sa kalag ug usa ka putli ug walay buling nga kinaiya. Ang imo ngalan mahimong tipigan nga putli kaayo nga kini dili makiangayon nga konektado sa bisan unsa nga dili matinuoron o dili matarong, apan tahuron sa tanan nga maayo ug putli ug kini mahimong masulat sa basahon sa kinabuhi sa kordero aron mahimong immortal taliwala sa balaan nga mga anghel.